naging successful ang atong kinabuhi kung asa ta karon tungod na sa Ginoo. Kung unsay naa sa imuha karon tungod na sa Ginoo, dili na tungod sa ato ang mga sarili, kundi tungod sa atong Ginoo nga gamhanan, mahigugmaon sa ato ang kinabuhi. Kana ganing mo surprise na lang jud ka sa gipangbuhat ni God sa imong kinabuhi, baka nang wala ka nag-expect. Yes, kanang wala ka nag-expect nga mao day na mahitabo sa imong life, mao day nang plano ni God sa imong kinabuhi. Kanang mga yung anak good, grabe di ba? Ma-surprise ka na di ba? Full of surprises ang Ginoo, kanang ma-shock ka sa mga blessings, ma-shock ka sa mga sitwasyon, tanan. I-grab na to ang mga opportunity nga ma-experience na to ang pagkagamhanan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Yes, grab the opportunity nga ma-experience jud nato ang pagkamilagroso ni God, kay dili jud siya basta-basta molihok. Perfect jud kaayo ang Ginoo molihok. Dili successful kung kita ang molihok, pero pag si God ang molihok sa atong kinabuhi, successful, the best. Tanang kamaayo na sa Ginoo, gikan lang kay God ang tanan. So dili jud ta magbuot-buot sa atong kinabuhi.